Nagbalik eskwela na karong adlaw sa San Jose National High School sa Tacloban City, insaktong duha ka semana sukad mahitabo ang dugoong shooting incident nga mikalas og 3 ka mga estudyante. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Pagsud pa lang sa main gate sa San Jose National High School, dunay security guard nga misugat sa mga nangabot. Miawhag nga paablihan daan ang ilang mga bags. Milahos dayon sila sa hallway kundiin aduna nay metal detector nga gimontar. May duha ka mga pulis, usa ka teacher og security guard nga mitan-aw sa bag sa mga estudyante og teachers pagsiguro nga walay kontrabando nga gipasulod. Nahimong hapsay ra hinuon ang balik eskwela karong adlaw. Ang uban nga mga bata gihatod mismo sa ilang mga ginikanan padung sa eskwelahan. Pero kay gusto mo nang tawara mag-eskwela, sari ko yara mag-ampo na labi. Amo na parang hindi ka ka na. Ako pag-ampo na ka na din na. Sigod ba ito? Samtang mibisita sab sa eskwelahan ang mayor o vice mayor sa Tacloban. Uban pa nila usa ka young star ug mga local artists. May school band pa nga milingaw sa mga bata. Aron mas mahingusgan pa ang seguridad sa mga eskwelahan sa Tacloban, ang Vice President sa Tacloban Filipino-Chinese Chamber of Commerce, Jim Yaucasin, nag-donate og walk-through metal detectors para sa City Division. Nakita naman ang pila ng mga estudyante pagsusulod sa eskwelahan nga ginuusaw sa pagkapkap ng mga gamit, pag-ablin mga bag. So we decided to donate walk-through metal detectors. Sa 14 ka mga units, duha ka mga walk-through metal detectors gidonate ngadto sa San Jose National High School. Karon nga mibalik na ang face-to-face classes, dunay tahas ang mga magtutudlo human sa hitabo. We already asked the advisors, the teachers to be more vigilant, na very observant. Kung merong makikita tayong isang estudyante na nagmamanifest kahit konti lang na manifestation, na nagkakaroon na siya ng emotional problem, kailangan ma-report na natin yan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.